Sugbuanong Arnisador mi kampiyon sa Arnis Live Stick Competition sa Philippine National Games 2023. Ato siyang ilailahon pinagi sa report ni Mark Reggie Abella. Luyo sa kasipa sa matag hapos sa Arnis Stick o sa kapangandoy ang naghuwat nga makabot og matuman. Bisan pa man sa mga garas, samad og labhang sa laing bahin sa lawas, mas mipatigbabaw ang kagustuhan nga maangkon ang bulawang medalya. Siya si Miko Cañete o sa kasugbuanong eskrimador nga mikampiyon sa live stick competition sa Arnis atol sa National Philippines Games 2023. Ang 31 anyos nga garbo sa Subo, taga si Padilla Street, Barangay San Nicolas proper. Matod niya nga 6 anyos pa lang siya, nakita na niya ang kamahinungdanon sa pagkat-on sa self-defense. Maong iya kining ipaambit sa mga taong buot makat-on og Arnis isip panagang. Once ma-start lang niyo discipline inyong kagalingon, everything will follow lang yun. Gihimo niyang inspirasyon ang iyang lolo nga naila sa natad sa Arnis sa Sugbo nga si Siriaco Kakoy Cañete. Kauban si Clans Gamutin, Mark Reggie Abella. Balitang Bisdak.